Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo. Hangtod mabalik siya pag-usap. Iba'y-balo ko ang imong kakaroon. Diyan sa bagang pundok sa katawhan, wala nagpupungi ang akong mga gabi. Sumala sa imong ibaluan, o Ginoo. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo. Hangtod mabalik siya pag-usap. Apat ang tanan nga nangita kanimo, magsadyaw ta ug malipay diha kanimo. Ug sila nga naigugma sa imong kaluwasan, moingonon ta kanunay himayaon ang Ginoo. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo. Hangtod mabalik siya Our Lady of Fatima Parish Lectors GC.